Hello everyone. So maglaway ko karon. So naakoy kuan guys, kanila siya akong isagol. Naakoy okra, and lamas, then kani siya nga gulay guys. Kuan siya orupa og alugbati. So kanilang sa gitawon akong lutuon guys. Kay wala siya ko nakapamaligya, nakapaninda guys sa kaluto. Kay agi sa ako ang kuan mga hayop, akong mga dogi, naglaot sila guys. Then ang akong isa ka Dachshund, hindi ko alam kung mabubuhay pa ba yun. So parang ano na siya guys, parang lantang gulay. So pinainom ko na lang siya ng tambal at pinakain. So ganun, mga hapit na siya mag 1 week. So 1 week kuha na siya. 1 week na din. Wala pa din siya pa-recover. So ilanad na nato ng balag. Lamas na siya. And then kaning ayan. Wow, lamig siya kayo na siya guys. Kay bulag. So with gulay. Sumuka o ditagdaghan gulay ani guys. Para magwapa tag samot. Charot. Para makagwapa bitaw ning gulay guys. Kung masige tagkaon ani. Gulay is the best. So makataas life ang gulay. Okay, ang mga karaan nga tao sa una guys, gulay lagi lang kaunon. The best na gyud sa ila akong nayas nila yung mga gulay. Kaya sa gulay na nila og bulad or parisa nila ginamos na lami kay siya guys. Dayon parisan dayon nila og saging with kamuti or bisol sa badiha nga salagon guys. So lami na jud kay guys. Lami jud na ko yung probinsya no. Manang makamis gyud ang probinsya. So that's all for today guys. Thank you for watching.